few moments later. Boss! Grabe, mingawa gid ron, boss. Wa agay nagpatambal ng adlaw. Paghuwat, you're so excited. Naral di magpatambal ron. Asa mo kung makakita makaayo sa ako ang sakit oy. A few moments later. Grabe. Wa agay tay customer ni boss. Namoy po na lang ning kamo ko sa pay dire. Be patient. Paghilom, kay na gadong. 2 hours later. Oh, see? Nay gadong. Nay, may hapon nay. Magpaayo lagi ka nay. Ako sakit nay. On sa may sakit nimo dong. Wala ko'y sakit nay. Nabuyagan ra ko nay. Nganong nabuyagan man ka? Saka manggugos mangga noy. Nataga ko noy. Kay gitukmod ko sa agta. Nya pagmata na ko noy. Sakit na kay akong paa. Ug wala nang pud ko'y ngipon noy. Ama o deng napiang ka og wa na kay ngipon kay gitok mo di kas agta kay nikatkat kag mangga. Kanang piang nimo sa paa na ako'y tambal ana di ara. Padool diri gamay kay tambalan tana. Dool. O kana, testing lakaw. Ayo na ka. Anay jud ay ka mo na naunggal noy. Oh. Puro lang kagdili malipayon nga naayo naman imong piang. Kinsa may manlipay ana noy. Nga dili na mo ko kapang-check. Kaya wala ko ngipon. Aw kana ra di ay wala nay problema na. Na ako'y ngipon diri dugay na kay ni. Ang pingin ni hagi company sa kong lulo, sa kong lulo, sa kong lulo, sa kong kaluluhan ug sa akong mga ninuno. O dara, ang pingin na ha. Naala gini keke noy. Mao ganin nanay kay gikan pa na sa akong mga ninuno. Aw, mao ba? Luto ako na noy. Kung pugi ba ka ni? Salamat jud kay noy. Makapag-6 na jud ni noy. Salamat kay noy. Salamat kay noy. Yes. Yes. Bus, asa na ba itong patambal dre, boss? Muliko ra ka dira, boss. Ako, bago pa ako nagpatambal dito, boss. Noy, ikaw tong manambalay noy. Oh, ako to. Saan sakit nimo? Grabe ajud na eh. Sakit na yung ito kay gidanlak ko. Nganong gidanlak man ka? Gahubag ko gabi inoy. Uko ba gitilaan nis bayat pitis kita. Oh, dili na danlak sira na. Kinamayot man ka. Oh, dira tambal oh. Suksok sa mong itlog. Kada human nimo ligo, imo ni pasok sa mong itlog para maayo na. Dira. Maori ni Noy. Salamat kayo na ya. Sakit yung itlog. Salamat kinoy. Gidong amping dong. Sige Noy, arisa ko Noy. Sige. Oh, di ba? Na nagpatambal. Pila naman natong kita daron. Unsay kita, boss? Ngawa man to sila namayad. Oh, wala dito sila namayad. Oh, boss. Wa ko sila namayad, boss. Anong kailangan kong gawin? Paghuwat. Naaral gi magpatambal ron. Bali. Unsay kita, boss? Ngawa man to sila namayad. Away ang action sa first tara. First tara. So what's up mga kabuwang? It's time to shout out! Pero kung gusto ka magpa-shout out, just comment #buwan. Sugda na nato ang shout out sa YouTube channel. Ang first comment kay si Rinalyn Escuardo, Ian Lapot, Linji Cañete, Martin Dijos,
So shout out diay sa tanang kauban ako sa ihawan, Shout out. kalahuan. Subscribe mo, subscribe. Please subscribe and thank you. Shout out sa among himuan og permig bay sa Marlon Farm. Marlon Marlon Pig Pig Farm. Ari na mo, palit na mo. Palit O ganahan na mo pat og baktin. Pangita lang ninyo si Boss Marlon. Manyakap! Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa among mga nakabuang. Alaka, cutie, halisa, alaka, pwede